Dili gid paigo unsaon man ni nako pag budget. Usa ka ba sa naglisod sa pag-budget? Iwasan ning video aron matubag ang imong mga pangunahan. Bisag asa ta mo adto lugara, makadungog jud ta aning mga pulong. Dili jud paigo unsaon man nako ni pag-budget. Na mahal naman tayo ang palit. Kung nakatan-aw ka sa una na akong video nga nganong galisod, usa sa mga naisgutan natong pamaagi aron usab ang dagan sa atong panginabuhi mao ang pagsubay kung asa naadto ang atong kwarta or unsa ang mga gagamitan nato sa atong kwarta matag adlaw. Sa mao nga pamaagi, ma-evaluate nato matag items nga atong gigastuan ug ma-identify nato kung kini ba needs or wants aron makahimo tag maayong desisyon. Aron dili ta maglisod sa pag-budget, focus usa ta sa basic needs samtang wala pa sobra ang atong kwarta. Okay ba? Pero kanus aman ka masobrahan og kwarta. Sukad sa una sa bata pa ta, kung nakahindog pa, grabe imong yaw-yaw. Nga, unsa man ni si mama, unsa man ni nako. Unsa ra may mapalit nako ani. Di ba? Kinsa makarelate? Hindi makarelate, meaning, swerte. Ngano karon do na kay kaugalingong income, ug linibo-libo na nga kwarta imong ginagunitan. Ngano kulang lang man gihapon. Pila jud ay ang kinahanglan or unsa man jud ang kulang. I-comment down mga ka-jammers kung unsay imong masultian. Pero para nako ang kulang sa ato mao ang disiplina sa kaugalingon. Agree or disagree? Okay, inganin ni siya mga ka-jammers. Inganin ni siya. Sa una, makainom ra ta og soft drinks kung naay okasyon, like birthday, kasal, or pundok-pundok sa pamilya. Or kung hilantan ta, di ba? Pero karon dili na makatulon og kanon kung walay soft drinks. Dili na kompleto ang adlaw kung dili makainom og milk tea. Or dili mabusog kung walay karne ang sudan. So mo ni ako mga ka-jammers. Focus lang una ta sa basic needs. Mindset ba? Mindset. Samtang wala pa sobra atong kwarta, aron dili ta maglisod sa budget. Salamat sa inyong time o hinaot nakakuha mong idea nga magamit nato aron mo uswag atong panginabuhi. Og palihog sad ko og like and share aron daghan ang makita. Nya itag sad ang inyong mga friends and relatives aron ato silang matabangan. Magkuyog ta ka-jammers sa pagkabot sa atong mga handom ug pangandoy sa kinabuhi.